Flowers for you. I love you. Hi guys, masang adlaw yung tanan. Di paghapon mislimot sa Valencia. Wa pa may kauli sa Alicia. Daghan pa may mga tulubagon sa Alicia. Kag nga sanina, gaw na ho, kalimon na gisuto pag iuli. Sanina sa mga birdsmaid, mga flower girls o pag iuli. Pero ako nang ipalabahan ni Isa, aras ng gisuhuan o palaba. Kaya para nagabot na mo Alicia, dito na uli sa kandihay. Girahan mo kus dagat, lamig maligo. Napagtong napagsugod, ano ito yung mananahi. Wad dumi karon sa palengke. Kay mo palit og karang naay panakot. Maluto sila mo og lechon bili. Aro kuno makatilaw ko si Zang lechon. Katawar ba? Dari sila imi kay diog dagat. Sa deura pas merkado. Deura bitaw. Among kuan dai karon guys ika duha ka tuig sa among panag-uyab. Duha ka tuig na ansa bago pang gikasal. Duha. Kuan Duha din. duha ka tuig nga panag-uyab unsa. Sa duha na kasi mana sa gikasal. Sana uli kasal na. Nakaasawa guwapa. Guwapa. Guwapa lambos. Maadto ka nakaban ako Buutan. buutan. Di guwapo. Unsa ko pinanggaon. Di guwapo. Guwapo. Oh, lagi ay. Mga guwapo lagi. Buutan gwapo. Ug bas Apil na. kanang buutan ularaw na na. Apil na nang gwapo. Kana na kiring, sweet. Dara mi sa merkado sa Valencia. Kari ko nung isang sibuyas, dahunan. Magic. Ha? Sa taot ni? Ah, sanong. Sanong. Rosario. Ah, kato di ay, di na to pwede. Buwasig gamay. Ah, kana may mo na bago ka tahiti. Bago nang hinarabis. Di, Bisaya to. Kana ang siguro. Sagol mo guna bisaya og Amerikano. Nga ko na itang ipanakot na lechon bili. Panakot hanay pilain. Yeah. Uns ahos. Unsa hanay pilain. Ulit lami guys, kapalit tag panakot. Premiuhan naka-anak gabi eh. Hanay premyo. Yeah. Lutuan ako nung kunit kuan guys, kanang nay lechon bili. Kuan man ta guys, kanang nay. Karon lagi kay amo mang ika second anniversary. Mukaan ta is gawas, ang date pud me. Isa kay sige na may date tas naging adlaw pa. Dara lang miss pay. Maluto ako ni sa lechon bili. Salamat sa Ginoo sa mga grasya. Naghatag. Maadto man dali sila imi kay deus dagat. Daganahan ko sige pud sa dagat kanang maminaw ko kuan ba. Mga hampak sa mga baud. Maadto man paminawon kay makawa og stress. Flowers for you. I love you. Puno. Tagaan ako buwak sa kuan. Tabi-tabi. Hani man ang buwak ka. Huwag tingnan waka. Mura bang nay buto-buto. Agtumoy. Buto agad. Kakita mas nimo og buwak sa Raplin. Pag tulamos ka may merkado. Mura may isang gihatag na ho. Nalipay ko. Sige nga nira. Malipay ko tagaan ko buwak masig sa mga buwak ka. Bisag buwak pa na kuan utot-utot. Malipay ko. Dyan lang eh. Tagaan ko buwak. Malipay ko tagaan ko buwak. Karon pa ko kita inganing buwak ka. Ano, stopad. Ha? Stopad.
Kaniwa pa siya mo bakad na. Tanang sama. Lami yun. Nari kaya ang henda. Tapos limul, basis kusina. Na nagtimpla na siya sa lechon belly. Kaya dara na may mga unan sa gabi eh. Aman dara sa along kabalog si Manong Roy. Sa mare po sa Mama Julie isang gabi eh. Sakto tong isang lechon belly. Lutoon sa gabi pa ni hapon. Lami yun. Nalipay ko sa buhok kaya tagal mo eh. Binig ko oras tabi-tabi. Tapos doon natin. Ha? Jangan stop. Lamingan mo han. Karon ko kitag nga ng buhok jud. Nahilo na. Ha? Nahilo. Ani tanong Chicken. nga lamingan. Karon po kitag nga ng buhok. Di pwede siya ang tuwa nga. Bawsa nga na ng buhok ka. Comments og sa itong nakaila na ng buhok ka. Gumamila na. Di, lahi ni siya. Di lagi gumumila lahi jud. Diyan na pa yung aning bukad. No? Magpungpung ni siya na. Nga ni mo ani siya. Hapit na mo bukad. Kanang nga ni na. Na. Lamingan. Asa ni ihang mo dito? Mga ni guys, lagi mo. Kuha na sa Lechon Belly. Kamu ba sa kay Roy? para mako man din eh. Takto dito sa kalibot. My love, pwede mo rin pagka magnegosyo nga ni. Lechon Belly po, lahat pa ng lechon manok. Ha? Ikaw mo ako magkamutimpla. Ano ni? Asa man sa ibutang ni Nemos karne? Mo na sinay mo ibutang? Staghan na. Excited ako mo tilaw sa Lechon Belly ni Limwil. Hala. Nga na din naman timpla. Di ka na maparat? Ay, kabulaka, no? Ha? Ay, kabulaka. Pa, ganina. Sa ibabat na nimo para ma-kuhan siya. Lasa. Pwede na ka maruto nga ni siya mo gusto. Hindi, yan. Magbuhi naman tagat ng kaugaling ng baboy. Haman na paminta. Mikos-mikos. O mati sarap. Mikos-mikos na yan, insan. Patalawan kung tas isang kuante, Lechon Belly. Tapos na. Pwede nga na kuan, mga kanakot, talalami dyan ni. Jahan man may lap. Siyang. Siyang. May paningat na Laway naman po. Siyang. Dagha may mga panakot. Siyempre. Mikos. Mikos pa yan. Walang kuntang siya. Ang yan, ibutang nga sa pajan. Sa ibabaw. Butang nga na pala kurugin nga na, guys. Ipatunga nga. Di na mga putdon. Butang nga pa pala nga raim. Karang nai. Siyempre. Dahon. Na. Char. Asa? Uy, nakagay-sagay Roy. Char. Grabe. Puton man ang Ala. Ay nga rin nilukot. Na naghang may love. Halang dong esposo. Isa ko kong patilawan sa isang Lechon Belly. Na. Oh, asa mo diha? Ilang oras pa niya? Ha? Ilang oras? Nas Mama Julie. Si Mama Julie siguro na yung nangayo. Maragi. Dili-dili. Suman balanghoy. Suman balanghoy. Tarik lang ang Lechon Belly. Lechon Belly na slimbuid. Di ba naman, Jol? Ikaw, nako na. Nako na nila. Galuto ng inyong lechon. Wow, pa mapagusugod. Ano mo siya? Apa yung dagang ginamos? Lami ang ginamos dari sa Valencia. Masang hatag nilimul kay Luoy. Karang isang dari, dapat ka ng kunot. Masa?
Kay nawilaw pa. O kunot. Kumudan ni kunot. Asa? Ang duot pa, ang duot. Ha? Takto na mo may luto na na. Ano ba ano? Sumot na nyo. Hoy, kabaho. Ano yawi? Nakabaho ko ba? Wa pa man na. Yawi pa man isang tagan na may lab. Batok mo. Ah. Diana, luto na. Hindi na siya parat. Alam niya kazo. Parat na. Ay, problema niya. Diyan sa amaling. Ha? Kari, may lam. Mundang na siya? Sa. Sino? Kari ba? Pahuway ko na siya doon kasi mister. Unya, siya magtigom. Siya magtigom. Ano pa kayo? Siya na magpili kurso. Hindi na parat. Ah, Lagi sa dali. Bala si Zara. parat ni Nene. Katilaw. Mahilay ko na siya ng kurso ha. Nasing ko na bagi ko grakol ko siya. Parat Sagdi na. naman. Sagdi sa isang gusto din. Busi na. Ami ah. May isang kalipay, bahala si Zara. Lami. Kaya sila, te. Ah, tanga. Naman jud. Arang lami ah. Kato na si Minarmi. Sa panit eh. Ikaw taras limuin. Di ba ka? Limuin ug kanang imong asawa sudan na unsa man na. Elton. Ingon sa dalit sun kuno ko. Naman jud. Kaya panit eh. Tilawit eh. Tiduli. Ha? Kaya panit. Naman jud ay. Katiri. Crispy. Kang bihain. Alam ito? Nagapak. Hindi na timpla. Dili yung awas. Lami. Yung awas ba? Dari na. Kanina. Nga ano ta? Pag isang gilid-gilid. Para sa Mag-ingat ibot ta kada adlaw, mahay blood ta no. gusto Aw. na. High blood. Hindi paminta na. Lami maday ka para sa turman. Lami lagi. Sakto sa tanga lagi. Ha ha. Kinaunaon naman ako ng lutson ng ikunit. Ang lugo mo kay vlog. Tapos kagawin ko ito sa gabi na po. Daghan mo ganun. Nakay maintenance wa? Kalimot kay Buda. Ininom ko ka ng buntag. Lami o palit. Bunta mo gabi kami nun? Buntag ra. Una na. Hanggang isa lang pa. Palat na diha lagi. Isa may imuhang maintenance eh. Karin ah. Ang loob ko ano. Ah. Ay Ang ah. loob ko certain. Sardan na may mga ka ng buntag. Ano na ulam? Hindi lagi. Doon na pala kaon. Ligo ta day. Ligo ta. Ato tas dagat magdalit son. Ingat ka ko. Tapos magaling iro na ito no. Oh, sakto guzurong maksin na, di zoom kakaon. Okay, itabon. Okay. Wow. Silupin. Gusto no. Helpin. Napo na may dami bisita si Ma'am Nimpa. Udah isang anak nga, gwapo buaw. Sana all gwapong anak. Hon. Lami jamo. Ingon dito. Dili manggod. Lami. Pero dia juga kalimat sa kalami. Agod. Sa laing lami. Katong buhi. Sumpaya Naman na. Laing lami. Katong buhi. Nay daga. Dara ba dagar ya? Open experience. Lami ko no. Sana ulam yung muluto. Tinodyo dahil lami jud. Dami, nagdaplen. Ay parat po. Tapi parat na nga parat. Ang ka mag-ingani og kanang nay order og may mga birthday. Ang mga panakat na. Kuha na nay si ako rang nay dahon na nga wag iputod. Diyan nay sili, diyan nay paminta, ahos, sibuyas. Ug katong nay sana bill paper. Salamat sa pagluto. Lami ka adjo.
Moris di ganahan kag litson. Ang pag-seminar na sa DSWD, inga naman tong mga nag-seminar nga. Lemuel, si Terry, ug karang nay, sudan pa na si Zaan Saman. Agitibag ni Lemuel kay litson. Litson kuno kay? Lucy. Juicy. Jaka tiguang naman, wa na may lana. Juicy di ay. Lucy niyo po. Lami siglit sang Lemuel bitaw. Tanang niluto ni Lemuel lami. Sana o lami muluto. Kito lang ang kagluto sa iyong mama. Oy. Ha? Agad kagalingan. Lami mo nagtimpla. Siyempre, ako na nga. So, tara na bitang luto ni Lemuel lami. Kuha ang kakag ko siniro pista. Ha? Madabo na ako galuto itong Haman. Pagkasal? Hmm? Di uy, kabulingit ta ka. Kaslang pa ni kaugma, aluoy ng naong. Kuwara ka azo. Ingarong adlaw nga, ang gisagot si Lemuel. Nza, hapit pa dito si Zama Desgracia. Kaya dito mis panglaw, nabangga si Zaskuan. Karang naay sliding window nga sa amin. Nabangga pa ka dito. Ikaw mo rin nani. Yung lago, buka tong naay November 8. Dito mis panglaw. Kauban nag-isang bisman ug katong uyab sa isang bisman. Kauban sila ni Jerby dito sa nag-book og kanang naay hotel sa Pinyali. Dad sa Pinyali nang uyab na nga kamerang duha way nakadengeg. Kaya to subay kay di man sa makaingon. Kadaghan may mga tawo unsa sugsugon.